Tropical Depression Luis nisulod na sa Philippine Area of Responsibility. Kauban nato karon si Leonardo Samar gikan sa Pag-asa Mactan. Leonardo, unsay masinati sa tibok nasod karong nisulod na si Bagyong Luis? Mayong udto, kani ang pinakaulaing kalambuan sa kahimtang sa panahon karong adlaw. Weather bulletin number 2, tropical cyclone alert, tropical depression nga si Luis. Ang tropical depression nga si Luis slightly intensified kini o gana pa kini sa Philippine Sea. Kaganinang alas 10 sa buntag, ang sentro sa mong tropical depression nga si Luis base sa tanang available nga mga data, ana kini sa 780 km east of Vera Catanduanes o ana usab kini sa coordinate 14.0 degrees north, 132.2 degrees east. Ug nagdala kini sa hangin nga gikusgon nga mokabat ngadto na sa 55 km matagtak na ado sa iyang sentro. O kini gi-forecast nga mag-irog sa direksyon west-northwest nga adunay gikusgon sa pag-irog 26 km matagtak na. Ang tropical depression nga si Luis expected kini nga nasa 480 km east of Kasigurang Aurora ugma sa buntag. O ana usab kini sa 180 km northeast of Kasigurang Aurora sa Sunday sa morning o sa Domingo sa buntag. By Monday morning, expected kini nga ana sa 70 km west-northwest of Lawag City. Then sa sulod sa mong 400 km diameter sa mong tropical depression, estimated rainfall amount 7.5 to 15 mm per hour or moderate to heavy ang intensity. Then ang atong forecast, Metro Cebu ug lakip ng tibok lalawigan sa Sugbo ug ang tibok rehiyon sa Visayas, lakip ng Mindanao, Bicol region. Kini mga lugar makasinati og maragumon nga kalangitan ug adunay mahinay ug ngadto na sa kasarangan ng mga daklit na pag-ulan, pagpanunugdog ug kilat. Samtang ang Metro Manila lakip na ang mga bayan sa Luzon. Makasinati og katag-katag nga mga pagpanagom ug ngadto na sa maragumon ang kalangitan ug adunay panagsa nga daklit na pag-ulan, pagpanunugdog ug kilat, labi na sa kapunon ug sa kagabion. Kasarangan ug ngadto na sa panagsang makusog nga hangin ang magikan sa bagatang Kasagpan ug ngadto na sa Kasagpan nga may mupuslabi sa Southern Luzon ug sa Visayas ug sa Mindanao. Ug ang kadagatan niini mga lugar kasarangan ug ngadto na sa usahay Baloron. Samtang ang ubang bayan sa nasod makasinati usab og mahinay ug ngadto na sa kasarangang hangin nga magikan sa bagatang Kasagpan ug ngadto na sa Kasagpan. Samtang ang kadagatan malinaw ug ngadto sa kasarangan ang pagbalod. Dinhi sa Metro Cebu, sukod sa temperatura magasukad sa 23 ug ngadto na sa 30 degrees Celsius. Ang adlaw misilang sa alas 5:34 sa buntag ug mosalop sa kini sa alas 5:47 sa hapon. Expected siya nga mulandfall sa Northern Luzon by early Sunday. Dinhi na lang kutob kini nagagikan sa Oeste Pag-asa Visayas, Leonardo Samar, mayong adlaw. Daghang salamat, Leonardo.